Usa ka talagsaong megamouth shark ang napalgang patay sa baybayon sa Mambahaw, Camiguin Island. Among mananap gilayong gilubong sa otoridad. Ani ang report. Pero wala di kini na daw. Wala na'y kinabuhi diyang naabdan sa mga personahe sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 10 o Camiguin Provincial Agriculture Office kining usa ka talagsaong megamouth shark sa baybayon sa Luok Magting, Mambahaw, Camiguin Island Domingo sa kadlawon. Gikakurat na lamang sa mga residente diyang ilang nakaplagan ang maong mananap duol sa baybay hinungdan nga gireport gilayon sa otoridad. Hinuon sa pagsuta sa otoridad, wala kini nakitang samad nga posibleng hinungdan sa pagkamatay niini. Basin gikan ba pud naglinog daw din sa baka kay based sa akong research is mupuyo na sila, the megamouth shark mupuyo na sila is 15,000 feet. So lalong gigayo siya lang magpuyo. So how come nga nagpalutaw-lutaw siya dito that time, so maybe na-disturb siya dito sa ilalom. Sa pagsuta sa otoridad, muabot nga to sa 15 feet ang gitas-on og 500 kilos ang gibugaton sa mong megamouth shark. Gilubong kini sa gitagana nga lugar sa LGU. Tungod sa kataas ug kabugat sa megamouth shark, mikuha pa og boom truck ang otoridad aron makarga kini. Pahimangno na lamang sa otoridad nga ugaling makakita og mga susamang hayop, gilayon kini itug-an sa otoridad aron marespondihan. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.